Tahu lah udah. Sama ninyo, may magtarong eh. Kasi udah ko direktor sa Manila nga. Ako anay ko nga mahimong direktor. Ang mag-apply ko ng artista. Oh. Apply na sa og artista kay wa man makapasar sa mga audisyon, wa ka pasar. Karon, testingan ako sila. Kung makapasar ba gyud sila sa pag-apply og artista. Hoy! Nasa man na? O man na nimo pasana? Manilidan ito niyo, ito nang iyak. Iyak ko nun. Aw, kana mayo nun. Karon kay dito, isulti na ako ang direktor sa Manila. Pa-apply ko ng artista. Ha? Oh, Artista? oh, artista. Karon, Ma-apply ko. diri ka mag-apply na ako. Kay ako ra may mo kuan dito nga ari nakasud diri na mo apply ko artista. Paano ba artista nun? Sige, ato sugdan. Sugdan dayon nato. Kay para mahuman dayon ta. Balik ka, Oh, balik. ari ta diri. So karon, ato ra sugdan. Mao nang kadadag og marin kay para ana ba ana? Action. Oh, action dayon. Buniti. Oh, nahugdi nga ikaw mo'y direktor karon. Ako'y artista. Oh, para ay mo ni sundon. Oh, siya. Sige. Ya, magsugod ito. Pagsugod lang. Live, camera, action! Hayop ka! Mabubulong ka sa impyerno! Sukuman, saan nangyari ito, Maki? Hindi sukuman! Ingato! Ingato man! Mangbubukal!